Gisugda na sa Department of Education Region 7 ang fact-finding investigation human makita ang mga estudyante nga naka-uniforme nga midagsa dito sa Kuta Park sa lungsod sa Madridejos. Din gipahigayon ang mini Suroy-Suroy sa Sugbo sa Bantayan Island. Gipanghimugatan sa DepEd nga wala pa physical learning pusa higpit kining gidili base usab sa Interagency Task Force Guidelines. Giklaro usab sa maong ahensya nga kutubra sa issue sa mga tinunan ang tutukan sa ilang investigasyon. Ania ang report. Gisuta karon sa DepEd kung kinsa nagpaluyo sa pagdagsa sa mga estudyante nga nagsulob pa sa ilahang uniforme dito sa lungsod sa Madridejos. Nangulo sa fact-finding team ang legal department sa DepEd Region 7. Gani mismo si Direktor sa Luciano Jimenez mularga ug maadlaw padung sa isla aron personal nga masayran ang nahitabo. Suma ni Jimenez nga why request nga gipanangat ngadto sa DepEd Division ug bisan sa regional office gikan sa tunghaan nga moapil sila sa kalihukan ug gamiton ang mga bata. Makita gyud unsa gyud tinuod day nga nahitabo. Naabay kalambigitan ng ato ang mga colleagues, kaubanan sa buhat sa Department of Education o ngano siya nga ning ana no nahitabo. Matod ni Jimenez nga wa gani i-require ang pag-uniforme online ug sa modular gi-require hinuon dihang gipagawas aron musalmo sa kalihukan bisan ug way pagtugot gikan sa DepEd. Bugtong ang DepEd lang ang makadesisyon sa makalihukan sa mga tunghaan ug sa mga tinunan. Wala gali sila padto sa eskwelahan no nga kahibawta nga ma-secure ang nasa sulod sa eskwelahan kay naay makabantay, how much more og katong nanggawas niya naa sa open space nga area unya nagsuroy-suroy. Gidugang sa direktor nga pahibaw-on niyang daan ang ilang uluhang buhatan mahitungod sa nahitabo. Apan iyang giklaro nga kutob lang sa isyu sa mga tinunan ang ilang susihon ug way labot ang ubang participants sa kalihukan sa isla. Samtang una nang ipadayag ni Governor Gwen Garcia nga andam siya moatubang sa investigasyon human mimando si DILG Secretary Eduardo Anyo. Kini tungod sa pagdagsa sa mga tao atol sa gipahigayong kalihukan nga gitambungan usab sa mga opisyal sa nasod. Lakip nilang Press Secretary Harry Roque ug UPAB Secretary Michael Dino. Naka-face mask hinoon ang mga tao ug anaa kuno sa open space. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.